Mag-jogging-jogging kami ni Mama dito lang sa kalsada. Tapos may mga plakata, oh. Ang dami. Daanan namin si Yaya Tuya para isama namin. Ayo! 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 Walay tao? Yaya! Ag-jogging ta, Yaya! Ay na, ag-jogging ta! Di na, ag-jogging ba, anak? Uy, di na kaya. Di na, kaya palagi na. Oh. Barat ang. Ha? Ha? Ano, Yaya ba? Ta? Barat ang di na. Di na kuno kaya. Ha? Ato mi dito Linda. Ano sa Linda? Ha? Guys, ito yung sapatos na rugbyhan ako. Oh, nagamit, di ba? Wala di ka nagbotong paligid. Jogging! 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 Ayaw ni Yaya Tuya mag-uban. Yaya! Exercise na ta. Mga problema. Ayan guys. Maninay ba na? Mag-exercise tayo guys. Kasalok siya. Tapos si Mother. Nakasapatos si Mother. Oh. Nakasapatos si Mother. Tara na, Yaya. Pamago na yun, Ding. Pamago na yun. Ate, pamago? Eto, sumama si Yaya Tuya. Nakumbinsi ko si Yaya Tuya. Palakad-lakad lang muna kami, guys. Jogging! Takbo! Takbo! Nairo! Na! Sige, dool! O, sige! Dool! Dool! Hadlok magani ka! Dool! Ha? Hoy! Ang among silingan, si Madam. Si Madam Irish. Tao bang ta, jogging ta? Yapitan, mga. Dali na ba lakaw-lakaw pa yung dito. Katulog pa yung mukhaan, gamay. Katulog pa ihang gamay na bata. Padayon mi diri. Lakaw-lakaw. Biraha ko dahil. Apil siya Tuya, suroy-suroy. Baka gikan, uy. Agon sa ka. Ag model-model sa ka. Oh. Ari di wa kay trabaho karon? Ha? Ano may trabaho ko ngayon? Trabaho? Oh, nangapi si Madam Erlinda. Natagan sa Paringer nga kuan. Hindi ko to kitang dagko kay mga kuan. Bayo kung dako kasinan kay. Ora. Ato pag ka kuan. Asa ka daw ko Erlinda, ingon ka daw sa lubi. Asa ka na ko, basa ka na ko. Wala naghangin dito. Hoy. Ikaw lagi nagtanom dana? Sa duha pulo. Patay lima man na dai. 5 man din nakapunuan. Ang best friend kong Erlinda, tapos may mga plano na ako sa kanya. By next day. Tapos ibuto namin ang lemongrass niya. Magtanom ako doon sa amin kasi walang tanlad. Kani ka or kani? Kami na lang asa mo ina. Ha? Kani na lang. Kani na lang. Di ako ra di. Ako ra. Uno dos ay. 1, 2, ay. 4. Sige, awiran. Ay, Diyos ko, Erlinda. My dear. Dato miyaging adlaw kung nagpangas. Bukas ni Petro lang sa Nindot ni unsa may angayan dani kanang ay basa nga kuan or kanang pwede ra sa kuan mo rin kuan to ano. Uy, gahi kay yang yuta no. Pero naggamot ba ay naghambog sa biya siya dani. Wala ba ya?
Mo din ikaw na mo tanong kayo tumaan mo. Putlan nimo. Ato ngaon ako ni tulog ka kuanan. O imo ni putlan ba dia o? Putlan ako siya. Putlan dar mo dia kanang kuan. Putlan. Na kani imo man isa makuano kanang makamit pa man ang kumpay na yun. Huy. Ato ta sa kuanon niya, ato sa balay niya ba? Laag ato niya. Magwanta mag kaong-kaong ta dito kung si makaon nato. Ha? Mahapon. Sakit tagpaluha unya. Loros. Oh. Nasal wa mi bakil dito. Dito dapit sa ano sapa. Dito dapit tulog songon. Oh, dito dapit na jima kato dito. Mag-iha. Ay, katong dito katong dia ha. Oh. Li lus takong ay paluwa dag tong lapad kay da. Oh. Kuno daw niya. Ang nasosoha ay ang bilato na natuhog. Natuhog sa sagbot. Nako. Atay na. Oh, Ginoo ko, member ita na ni Kura. Adto sa balay ba? Hapon. Ha? Di ka lakaw. Dili. Bantay bitaw di ka mo adto. Adto lagi po. Bantay di ka mo adto. Na sila sa ulahi. Iniwan ko sila. Jogging. Jogging. Puno. Ali yaya, padayon tayo yaya. Lagi, sakit ng hawak. Sakit ng hawak. Exercise pa nagsaba. Ikaw, exercise yun Kay bata pa ka. kanunay na tagkaon. Wala exercise. Kuya na. Kapuya na, tigwang naman siya. Pauwi na kami guys. Tapos may tanlad kami nakuha dito kay Madam Erlenda. Ito yung sapatos guys na nilagyan ko ng rugby. Here na kami sa bahay guys. Tapos pawis na pawis ako. O at least man lang na-exercise ang ating katawan. A few moments later. Ngayon darating ang kapatid ko galing sa Bohol. Tapos puntahan ko ang quarantine area kung okay na ba lahat doon. Ang init guys. Andito na kami sa quarantine area. Tapos tamang-tama tumawag ang sekretary. Kasi dito may signal dito. Kunti-kunti lang mawala-wala ang signal. Tapos tumawag siya. Iwan ko anong tinawagan niya. Tapos sinabihan ko bakit wala pang tubig. Sabi niya asikasuhin daw niya. Ha? Wala pa may nakakuha sa plato kay basig na sila lang nga. Gamit-gamit nila. Kung unsay kulang nila ay hanangday na mo sila kuanan. Oh. Pero butangan na mo lamesa dani oh. Ha? Ay pagpaanong kaning kabo dito lang kay para basig wala sila kabo. Eto guys, may tubig na. Ayan na sila guys. Dito ra mga kita. O tura dato ang kuan. Tura dato. Kato na ibaboy nada na ang kuan. Sige na Queenie, sulod na dito ka. Ayan guys, dumating na sila. Ayan ang mga dala nila. O pwede raman ninyo diha ibutang CR man ang duha. Silang dalawa nagtrabaho yan dati.
Tapos, pag nabuntis yung kapatid ko, nag-leave siya ng anak. Tapos ngayon, nakadesisyon sila, umuwi na lang. Ayan, dito na sila sa bukid. Kayanin na lang namin lahat dito kung anong mga ano dito. Here na kami guys sa bahay. Tapos, dumating na yung kapatid ko galing sa Bohol. I-quarantine sila pero hindi pa namin alam kung ilang days ang quarantine nila. Pagkatapos nilang i-quarantine, dito sila sa bahay kasi yung bahay nila dati nasira na. Kaya dito kami sama-sama sa bahay. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga suporta ninyo sa akin, thank you so much. Sa mga hindi nag-skip ng ads, thank you so much. God bless to all of you and mag-ingat po tayong lahat. Bye!